Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan. Petsa 18 sa bulan sa Febrero tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 9 bersikulo 22 ngadto sa 25. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang anak sa tao kinahanglan nga mag-antos pag-ayo ug isalikway sa mga pangulo sa mga Hudeo, sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya ug banhawon sa ikatulo ka adlaw ug miingon siya sa tanan, "Kun may buot mosunod kanako." Kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpas-an sa iyang krus sa tanang adlaw ug magsunod kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini, apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako magluwas niini. Unsa may makuha sa tao kun maiya ang tibuok kalibutan, apan mawala ang iyang kinabuhi, usilutan siya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.